Nasinati ang halapad nga mga pagbaha sa Cebu City, human mibunok ang kusog nga uwan pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Siluan mayroon dinas sa report. Sa video nga gi-upload ni Jeka Imuslan, makita ang Colon Street nga gibahaan. Gikan si Imuslan sa Pier 3 ug padung sa Colon. Samtang gipakita usab ni Carmel Ramos Arnibal ang mga hulagway ug mga video nga iyang nakuha atol sa pagbundak sa kusog nga uwan kagabii. Makita ang itom kaayo nga tubig nga misud sa kabalayan sa Sitio Bugnay sa Barangay Santa Cruz, Dakbayan sa Sugbo. Way nahimo ang mga mulupyo sa Sitio Bugnay, gawas na lang sa pagtanaw sa kaitom sa baha nga nibanaw sa ilang mga panimay. Samtang gipakita usab ni Adelfa Batukan ang pagbaha sa Kabahar, Barangay Guadalupe. Susama sa ubang mga lugar, grabing kaitom sa tubig usab ang ilang nasinati. Matod ni Engineer Al Kiblat, Chief sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, niabot sa 30 mm ang gidaghanon sa nabubo nga uwan sa Cebu City sulod lang sa usa ka oras. Susama kini sa gidaghanon sa 150,000 ka mga baril sa tubig nga nabubo matag square kilometer. Ang maong gidaghanon sa uwan mahulagway nga intense rain nga mugna sa localized thunderstorms. Sa Cebu City ang konsentrasyon niya sa development sa kanang gitawag na tog cumulonimbus clouds nga mao nay mo produce og thunderstorm cloud na kalit-kalit nga mga pag-ulan nga bundak sama atong nasinati sa Cebu City. Gitataw hinuon sa Pag-asa nga bisan pa man kun opisyal nang gideklarar ang pagsugod na sa hanging habagat o southwest monsoon, wa pa opisyal nga nagsugod ang tingwan. Adunay mga criteria nga tan-awon ang Pag-asa, una mo deklarar sa rainy season o tingwan ug usa niini ang gidaghanon sa uwan nga mabubo sa mga dapit sa kasadpang bahin sa nasod. At least 7 ka estasyon sa western portion sa kining nasod nga natin gidisingit mga 13 to 14, at least 7 ana masatisfy nga maka-accumulate sila og ulan sa sud sa 5 ka adlaw nga dili mo minus og 25 millimeters. And then naay 3 ka adlaw nga successive nga dili mo minus og 1 millimeter. Matod ni Engineer Kiblat, masinati gihapon ang igong gidaghanon sa uwan karong buwan sa Hunyo, bisan pa man kun ana-ana sa 92% ang tsansa nga ma-develop ang El Nino phenomenon karong Hunyo hangtod buwan sa Agosto. So naay mga years nga El Nino nga mas daghanon ang ulan sa nagsigabot pa ang El Nino during habagat. Later na yang impact. Yes, ari ta magsugod sa mga October, November. Ang critical na o mo extend into 2027 kanang dry hot season na to. Nya punan pag El Nino, mo na bantayan na to. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.